Papamassage tayo guys. Meron akong hinairan na taga Saudi Arabia. What? Doon pala mi tayo. Ako nagariya ko. Nagariya ko ako. Kita. Isa masarap ka jitil ina boy. Anya mo. Kape talalambaut. Sayo ko na Man, may galis na jay lamis na. Di pa na Bakasim mo kami na. Kumali priton, itlog. Kadum Ako baga di gusto nagsama dito. Lalo laglag ka talaga yo. Kami na Sinta. Daman. Numot to takton. Bayat taon. Kina naka-video. Opo. Burak man dito. Slagburat ko naman din. Hindi ko naman di pa kami. Pang naglabi Di ba ngayon? Bibigan! Yo, kaglakaw! Ito pala naglako sen. Laling gamin mo tayo. Gilot. Diyan. Tupra mo no. Napagkatan. Tupra. May kampay ati man di ka na eh. Nagpagkatan. Tikab sama ito malala mo. Pabarao mo natin ka mga itlog giant. Panakpaka man na imas turog damdama. Pinagluluto man na deta, nalan. Amo ni paspasan ano sa kima. Laglag paspasan. Angkat sabi nagikuko. Deta ti hinairag nga mang massage kanya na kita might kita nyo magkakabsat na pag ang sa gilid to braan na mang tuktok ko sa mati turi to braan na dito dito yung registered nga ako physical therapy jay Bangla Bangladesh. Madete ubi ang madagit idwan panandan. Mayatan na yun. Tando kong pa ya. Maganda isa lang kit. Agarang dan ni. Gusto na.